Hello everyone, welcome back to my channel. Please don't forget to like, share, and subscribe Simper Idim Signature. Maayong adlaw mga magtutudlo, mga ginikanan ug hilabina sa atong mga kabataan. Tuguti nga i-share ko kaninyo ang usa ka short story nga giuluhan og sayo. Adunay usa ka bata nga ang pangalan Mario. Nag-eskwela siya og naa na sa ikaduha nga grado. Ganahan kaayo siya nga moadto sa eskwelahan, kay dito siya magdula ug magsigig dagan-dagan. Usa ka adlaw, sayo kaayo siya ni mata. Nag-ilis dayon ug diretso na sa pag-eskwela. Walay kaon, wala puy baon nga dala. Wala pagyud nananghid sa iyang papa ug mama. Pag-abot niya sa eskwelahan, nagdula dayon og sigig dagan-dagan. Gisingot og nabasa ang iyang lawas pag-ayo tungod sa pagdagan-dagan, kat-kat-kat-kat og lukso-lukso. Sa dihang nagsugod na ang klase, napansin niya nga nalain na ang gisuot nga bisti. Busa iyang gihubo ug gibali aron dili makit-an kay nahugaw kini. Paglabay sa usa ka oras, si Mario wala nananghid og migawas. Natingala kaayo ang iyang maestra kay misutoy pagdagan pauli sa ilaha. Sa sugo sa ilang maestra, gisundan siya ni Ana nga iyang kaeskwela aron mahibaw-an kung naunsa siya kay nganong midagan pauli sa ilaha. Pag-abot ni Mario sa ilang balay, nasuko pag-ayo ang iyang nanay kay nganong milakaw nga walay kaon, wala mananghid ug wala pud nagdala og baon. Apan si Mario nagduot-duot sa iyang tiyan. Kahilakon daw dili niya masabtan. Gipangutana siya sa iyang inahan kung naunsa siya sa eskwelahan. Si Mario misulti nga sakit kaayo ang iyang tiyan. Mura daw hangin sa sulod nga nagdagan-dagan. Musakit, mawala, ug mubalik na pud ang kasakit. Nga murag ang iyang tiyan giipit. Nanguha ang iyang mama og mga dahon-dahon. Tambal kato nga pwede lagaon og imnon. Busa giinom dayon niya human gipabukalan. Kay makatabang kini aron mawala ang sakit sa iyang tiyan. Ug tuod man nawala ang sakit sa iyang tiyan. Nabaskog ug nagpasalamat siya sa iyang inahan. Nag-ilis aron mubalik sa pagtungha, apan wala siya tuguti sa iyang mama. Busa mibalik na dayon sa eskwelahan si Ana aron masulti ang impormasyon sa ilang maestra. Gisugilon ang nahitabo mahitungod kang Mario nga gisakitan og tiyan, walay kaon ug nagdula sayo pa kaayo. Sukad ni adto, mukaon na pirmi si Mario. Sa eskwelahan, sayo gihapon siya moadto. Apan dili na pareho sa una nga magsigi lang og dula-dula. Kay nagtarong naman siya sa iyang pagtungha. Congratulations mga bata! Nahuman gayud ninyo pagpaminaw ug pagbasa ang maong istorya. Kahibalo ko nga matubag gayud ninyo ang mga pangutana. Sige, una, kinsa ang gihisgutan sa istorya?
Ikaduha, nganong sayo man siya moadto sa eskwelahan? Ikatulo, unsay nahitabo nga miuli man siya sa ilaha? Ikaupat, nalipay ba ang iyang mama sa iyang pag-uli? Ikalima, adunay gibati si Mario. Unsay gibuhat sa iyang mama? Ikaunom, nagunsa si Ana sa balay ni Mario. Ikapito, unsay hinungdan sa pagsakit sa tiyan ni Mario. Ikawalo, maayo ba nga sundugon ang gibuhat ni Mario? Ikasiyam, tungod sa nahitabo kang Mario, nag-usab na ba siya? Ug ang ikanapulo, kung ikaw si Mario, buhaton ba nimo ang iyang gibuhat? Mga bata, kahibalo ko, matubagayod ninyo ang maong mga pangutana. Salamat, bye-bye!